Hello, tita. Kinsa ni? Si Janjan, day. Pila edad? 22. 22. Unsa imong buhat-buhat nga problema? Anak ko'y kaswa. Padala-dala. Yeah. Ano po taning crush? 22 crush. Unsay problema sa crush? Actually, kauban, magtrabaho. Idol ni mo ni siya, idol. So, idol. Din. Murag, labaw pa sa crush na na-feel niya ba? Kahiyon ka. Ay, bastos. Kibali, borang na-develop ka na. Murag nana na gid tita. Unsa man isa yung trabaho ang kisabay na una, bag-o lang ba ni siya o ikaw ba'y bag-o? Ako may bag-o. So bag-o pa lang ka, na-appeal ka ni nga opisina, tapos na-crush ni mo ni siya, tapos na-develop dayong ka. Murag ana. Pero dili ko tingon nga. Murag gasunod rami ba? Okay, tapos? Ang problema kay mas dako man siya position murag na siya sa admin. Ayay ka. Ay, bastos. So kibali ang dating ani Morag, medyo mas taas-taas ni power ni mo diha. O Kaya nasa sa admin. Ikaw di, asa man kadapit na butang, asa mga nga department? Utility department. Ang mga kadapit na nga departamento. agent. Agent, okay. So, unsa may problema de kung nasa sa admin? Bawal ang mag-uyab-uyab o uyabo ng admin? Mo ba na ang rule di sa inyong kumpanya? Naay nana po. But murag kabalo na po siya nga na-crash ko niya. Dede. O di kabalo na ba? So, unsa imong pangutana sa ako? Mo gani, bawal man gud sa company. So, mabito nang utana po ko. Murag, Ay, bastos. tama ang giingon. So, bawal sa company nga mag-uyab-uyab. Kung admin to lower then murag sa sulod sa company. Wait. Bawal, sa man giklaro nga role, bawal ang mag-uyab-uyab sa kumpanya o bawal uyabon ang taga-admin? Sa uyan mo nang mataas sa position guys. Wah, kulbasan na ha. So, pwede mag-uyab-uyab sa inyong ka-level. Wah, murag discrimination na ginaba. Kamo, kay mga utility ra mo, dapat ang mag-uyab-uyab, utility ra pod. Amo nga mga agent, ang mag-uyab agent ra gyud ang admin, kami ray mag-unay-unay diri. Na lugar ang dating diha? Maybe, I don't know. But Say maybe nangutana galing ko kung unsay tinuod. Kung may pero mao man ko giingon sa umakauban ba nga nakabalo. Bawal man. or basin makayon lamog bawal because feeling ninyo murag dili gid siya actually rule. Pero feeling lang ninyo kay tungod kay admin siya, ta kami diri kay kuan rami lower rami diri or lahi mi nga trabahante mo lang lisod kay na pre nga mag-uya. Pero technically dili gyud siya ingon nga bawal per se. Tama ba? Or nag-memo ana nga bawal gyud ang mag-uyab-uyab. So Di ba? I mean, unsa man gyud klaro nga. So, sige, ibutan na to karon nga bawal gyud ang mag-uyab-uyab. oh, Alright. So, kanan landaan mo na problema. Problema na daan na, ano? Number 2, mo na po lagi nitong giingon ba? Feeling ba nimo na kay chance aning bayhana? di man jud ka makabalo di ba kundi sulayan. Exactly. So, karon lagi feel nimo sa mga kung napulo ang kuan. Siyempre, ma-feel man gini mo na kung napulo ang highest sa imong confidence karon. Mga unsa ka nga score nga makain ka nga murag makagusto pud ni sa kuang bayhana. 50-50. 50-50. Kasi ang problema ni karon, of course, naiuban mga company nga bawal gyud ang magkapagrelasyon. That's why naiuban ang uban sikreto ang relasyon, di pwede magpasapon kay kung masapon human end of contract. Or ang ikaduha, nag-iisa nga mo quit sa trabaho mo balin og laing kumpanya. Mao man gina ang rule diha. No. Kisa may regular sa inyo ang babae. O regular pug ka. Regular pod. Regular employee ka, siya po regular dito. Oh, Okay. Muna akong buhaton. Kung ako na sa imong lugar, ang akong buhaton karon, uso man ang Facebook, friends ba mo? oh. Okay. Isiguro sa nako nga medyo taas, ako sa karon 50-50 raman ka.
dapat ako sa paningkamutan na at least nana ko sa mga 90% na medyo burag sure ko nga kung manguyab ko ani mapasugot na ako ni. Kaysa bagay, mo man ka nanguyab, di ba? Ay, bastos. Pwede man ka magsugod sa agod sa pagpa-cute-cute, agi-aging mga hi miss, hello madam, di ba pwede? Tapos, Oh. kung friends mo sa Facebook, ang nakalami karong mga panahon na, kaya alam mo yung Facebook, pwede na ka mag-PM, pwede na ka moingon nga, hello, ana. Ma-feel man ginani mo nga kung dili gi kanya type, kutob yung kaperminti sa scene. Mo reply man po. Ayun. So, additional points na. So, muna kung pasabot ko, ako na sa imong side, ako sa ning isiguro nga medyo makuha ba yun ako ni. Kasi ang primero nimong problema, ayaw sa ng problema kung bawal. Ang problema ko sa nimo kung ganahan ba sa nimo. Kaya basi grabe na tong solusyon diri nga para pwede lagi na pagita pamagit. Ang ending di kanya type, nga tatanan diri. Ay, bastos. Diba? So, ang pinakaunan sa nimong buhaton, isiguro sa idako sa ng porsyento na medyo makayong ka nga, oy, murag, okay na ni siya tita B, murag ka nang musugot na gini siya ba? Kasi kung maabot ang panahon nga, musugot, pag ana, ganano po ko sa imuha, sa tunim gani mo, si pala gani mo? Dyan. O, dyan, kung mayon ka siya, ako lugar ang babae, mayon ko sa imo nga, kanang, actually, dyan, ganahan po ko sa imuha, perfect na. Tapos mayon siya nga, ang problema lang kay bawal ba yung uyab-uyab sa atong kuan, sa atong kumpanya, At least, sure ka nga musugot siya, pero ang inyong next problem is kana na rin bawal. Kung minsan bawal, it's either, pwede man nato na pamaigang, may makapugong sa atong gugma diri. Char! Tapos, mayingon din ka nga, magsaba day ka. O, di ba? O, di lang sa ta magsaba, di lang sa ta magpakuan, pero at least, ang unahon sa nimong problema karon is ang mapa-oo siya. Kasi pwede mo matago. I mean, pwede mo nga, di lang ta palata diri. Di lang ta magpakitang kuan nga uyab ta diri. Kasi dili man ang inyong kinabuhi, dili man kamo kanang yung gitrabaho, dili man kanang yung nga stay in mo diya, nga di mo gapuyo halos. Dili. Manggawas mo, so nagyan mo chance nga mag-date sa gawas, tama? Actually, nasulayan na namo kaduha. Oh, see? So minto si nakipag-date na sa imo, ha? Nisugot na siya? Nagsugod na gin mo gawas? Nanglaag na may din murag getting to know each other ba, but mo lagi. Wala pa, pero wala pag-iingon nga formal, nga iniong ka nga manguyab ko nimo, wala pa na. Wala pa kay tungod lay nadlo ko if wala ba bawal lagi. Ako sa imo ang akong buhaton, di sa kumadlo ka ng bawal-bawal. Ang ako sang problema ko karon mapauo na ko ning bayhana. Kasi pag ma-inlove na yan sa'yo, makikinig na yan sa unsay mga plano ninyo. So, for example, nasugot na siya. O, di ba, ni-oo na siya. Ala, pero love naman punta ka dyan. O, di ba? Kamulo siya tawad siyang pante. Kamulo siya saka siyang pante. O, glak sa, kamulo ka dyan, love, punta ka dyan. Doon ka taka-crush. So, nakuha na ni mo siya. Muna na tong kwan. Then, next, ayan rin tayo magproblema karong nga. So, man yun, may bawaan iba. Bawal lang ni sa itong trabaho. Dito na dayon. Magunahon na tao. It's either mag-decide ta nga, sige lang, taguan lang sa nato ning nga relationship. Sa bagay, naaraman punta diha. Di pa bitaw ta magpakasal. Kaya if ever mo abot, o ni grogit inyong relationship, then gwapo kayo, then pwede naman mo mag-decide nga, sige lang, mangitan ako ginahinig trabaho, I will sacrifice for the sake sa atong relationship. Wow! Turn down for what? So that's why, ang imo sa ang problemahong karon, unsaon nimo siya nga makuha, mapa-oo. Aya ka magproblema karon sa inyong rules diha nga bawal ang mag-uyab-uyab. Kasi pag mauo na ka, pwede naman, kasi pwede mo mag-date sa gawas. Then pwede man gyud, di ba? Is it possible? Pwede man na, di ba? May na, di lang sa ta magsaba nga kita. So kung pangutanon mo, uyab mo, dili, we're just close friends. Oh, di ba? Ay, bastos. Alapon mo pag halok dito sa storage room. Kasi maghalok mo dito sa storage room pag abris yung manager na nakasakay sa imo, nagdugi-dugi sa imo, sa mabulabog tanan. That's why kamo, labi na karon na mga kauyab sa, that's why ang uban, dili mo sugot ni uyab-uyab, kay ma-out of focus mo sa trabaho. Usay, kung mag-away, di na matarong. Ang ilang product kay sayal, tingala ka na himong shorts. Iwan na di na maota. Kung sugoon sa amo, di na maminaw, gaya ng ulo, kaya nag-away di ay. Mo man ay usa sa mga factor, ano ang ubang kumpanya, di gusto na uyab-uyab. Diba? O naiwan, mahadlok sila nga pag bago pa rin ni sulutan, naburos, o na dayon, no, kapuliki na. So kamo,
Para yung uyab, pugong lang sa gyud mo. Ayaw sa gyud mo pakitang kuan da sa basi pag lipot tayo sa likod ta dito sa CR ta. Bira one time lang gun, mga 2 minutes lang, di ba? Di pag ipasol mo sa dito storage nung kinasa kong yabi. Siyempre, kung yun ang buhaton, Brad, bulabog yung tanan. Di ba? So, ang Oh, yes. first, ang una, problemasa nga, saan mo siya papasugot, papa-inlove sa imo. Kasi pag ma-inlove na sa imo, pre, di makauna na rin na siya og ka ng, ala, oy, maminaw din na sa imong pwede nga buhaton. Tapos, sekreto lang sa for the meantime. Kasi wala may makapugong sa to. Kinsa bugoy makaingon nga, ayaw ka in love kay kauban na mo sa opisina. Wala kay mga tao rin di normal. Labi na kung pag-duty niya, nakapantira. Ubas. So, well, like I said, uyabasa. Pag uyab mo, sikreto lang muna. Pugong lang sa taha, friends lang taba. Pero artista tirada ba? Nga makurat na lang ka, nagbulag din sila. Dahil kami, ha? Nag-uyab din na sila, nung nagbulag mo na sila. O, di ba? Then if ever, kung nakita ni mo nga siya nagyod, pila edad ni mo karon day tuod? 22. O, 20 bata pa. Tira-tira lang sa... Bago pasabot, like for example, makita ni mo, Brad, nga nagkalawom gin yung gugma. Nakita ni mo nga morag siya nagyod. Makita, oy, siya nagyod akong forever. Morag siya nagyod ni ba? Dan yan na rin mo istorya seryoso nga, unsa man. Kung bawal yun ato isulti ang management about sa tong relationship, that if ever the management will decide nga, kailangan di gid sa bawal, kay bawal gid sa totally, then magstorya mo sa inyong future. Kung unsa man, kailangan na mo give up. Or ang isa karon maginahini nagpanarbaho sa pikas, and that's it. Kaya di man ta pwede makapugong ang inyong mga kasing-kasing di kung ma-inlove mo diya. Lagi, O, diba? O, di na nadap na sa manager may gala ang iyang telepono. Sayang na. Siya ba to? Hello? Siya ba to? Hello? Hello? Ay langga, kinsa ni? Si Lali ni Tita Ber. Kinsa si? Lali. Lali. Pila edad ni Lali? 24, Tita. Ay, hinog na. Gaping-pink ng agi-ani ba? Alo langga, asa ka na pinanawag? Sa Manolo, Tita. Wala kalayo. Naka sa Manolo karon? Yes, Tita. Unsay problema nimo langging? Kung ano, Tita, kanang ninyo na ko. Okay. Na nakoy sa kanak. Dahil yun na nag-abang mi sa kong bana o balay. Sa Manolo. Oo. Okay. Tapos, Dahil yun, pili mo gud magkasundo akong mama o akong bana. unsay kasagaran nilang gawayan? Kuan, kani mo gud akong mama is gapanigarilyo. Ay, bisyosa. Diyos ko, Mariuset. Dahil, Tapos, then mananghit pa akong bana. Then kung kani po akong bana, kanang bitaw mag-away ni marag matsampa akong mama. ay, dili lang bisyosa, pakilamera. Langga, kajud lang, sa inyong lugar pagrenta og balay, ni uban po nimong mama? Oo, kay bugtong man ko. So nag-uban-uban si mother. Kaya wala po ilan mo bantay ni ano? Barato naman ang kuwan karon dog house. Charot lang. So muna naiuban siya sa imo ha. Wait, katong mag-uyab pa mo, wala ni sila. Karon lang ba ni siya nagka-problema nga kay Okay kuan? lang sila, kung uyab kami. Oo. Pero katong ano, naminyo na aya pa ba ng gawas ang inyong mga ingani nga mga problema? Oo, ayan na. Pero dati na nanggapanigarilyo yung mama. Yes. So, ang imo pong, kung mag-away mo, imong mama mo, appeal po. Kasi siyempre, di po siya gusto. Kaya, oy, anong imong gawin akong anak, ha? Siyempre, normal. So, sa imo pangutana sa kuha? Wala, naglibog ng kung baton. Naglibog ka kung? O sa imong buhaton? Asa ka mo lugar? In fairness, it's a very tough question. Saan ka pag-answer sa tough? Sa pag-English? Alam mo, in fairness sa imo, lisod imong kaimtang kay nga naman, number one, bugtong ka na anak.
Yes. So walay dito choice. siya So sa- ang imong mama magban-uban gyud sa imuha. Dili ba wa po ilang trabaho imong mama langga no. Wala. Talisod po kay biyaan nimo. Tapos karon number 2, ang imong bana anap na po siya feeling karon nga agan siya na ko ani baliduha ako ra isa diri. Di ba? So maglibog siya. Tapos ilang taon na kayong ano? Pila na edad ninyo nga nagminyo mo? Bata-bata pa? Mag 2 years na, mag 2 years ni karong 17. So, sa edad nimo? Nagkasal mi? Oo. 22. 22, bata-bata pag yun. Kisay na nagtrabaho karon, ikaw o imong bana? Kaming duwa nagtrabaho. Nagtrabaho. Alam mo, in fairness, mahirap ng imong sitwasyon. Kasi most of the time, lisod kayo because most of the time, ang problema kasi, like for example, as much as possible, kung magminyo mo, maglahi manggid mo sa inyong kuan, sa inyong mga ginikanan. Kaya dapat ingana manggid ang buhaton. Now, the problem lang, sa inyong sitwasyon, kay wala magiging mabinla na imong inahan. No, kay wala, bugtong anak, baya ka. O gani. So, sa lugar na, kung manalbaho mo doon, imong mama mo mabilin sa balay? O, siya magbantay sa bata. Pero tagaan lang po na po siya. Pila ka buok bata na Isa pa. isa pa ka buok? Kani ba nga tong, how often ba ning magsigig away? Every day, once a week, o kasagara? Manong nagkaduwam nata. So, sa kasimana kaduha? Taki sa may muda o Pero atong may murag ambot lang murag ako kasabot atong may murag. tagay kog sitwasyon. Kano sa last na conflict? Unsay giawayan last? Last week na nag-away mi sa kong bana. Oo. Dayon. Unsay giawayan? Kasama na lang to. Dili man na pwede kay for example, what if lugar bigong siya nangabit siya, siyempre nag-right ang inahan nga masuko kay yun sa niyo kong anak ha. Kanang nag-inom ang good siya murag nakadlawnan sa kuli ba. Dayon pag ulmandi ana nagbantay sa kaming baby akong bana. Then nilakaw akong mama. Pagbalik, pag uli ni mama sa gabi, nasuko siya kaya wala daw nang hugas ng plato. Ay, bastos. Wala makahugas og plato. Diyos ko, Mariusep, pangwa mo katabang. O, tapos, siyempre, hubog ba yan? Medyo na burlogs pang ulo. Mo din to, pagkabuntag din adto, ako na niya yung gistoryahan. So, ikaw ang gistoryan sa imong mama? Wala daw na akong binisipil na akong bana. Hala. Lisuraan na nga kahimtang, oy. Mo nang kami gaselos yun ni Adan. Kay si Adan ragi walay ugangan. Diretso, kabalo ka, langga. Sometimes, sa technically, pag kumusulod na manggugkas kami nyoon, mo nang gingon lagi nga, dapat na nasa hustong edad mangguna. Sa ngalan mo kung nisulod na ka sa kami nyoon, medyo responsibilidad na po nimo imong pamilya. Mo gani. So family yun ni, medyo na kay-own imong life, you have your own life, ana. Ang problema lang karon kay imong mama, dili ginamali kaya nga mag-apil-apil yun na, kanagon mo sa usa ka balayra. Ta siyempre kung ako po lugar mama, ta makita na ako nga nasakitan akong anak, para uy hubog ta, pala hubog ni iyang bana ha. So normal po, I would understand also your mom nga medyo maglagot po siya kay katapulan ba na nimong bana, disiplina po na. O di mo anak yun, yaw-yaw. Or ang may tabo, ang imo pong dayong bana, normal para nako, manormal sa nga init ang ulo. Kadyot lang ako magipadri di pamilya diri. Tapag abot na ako diri, matabangan pa ko, napaka nga, nagyaw-yaw na ako, musampat pag akong ugangan. Tawa pag ko'y kapadulungan, kisa may mulaban sa ako diri. Diba? So, masyadong nakalebog. Yes, pwede na ma-NMK. Pwede naman, dili pasad, kung manggiahak na pa nga level. Ay, bastos. Pero you have to decide kabalo ka, sa tinod-anay lang, kung ako na sa imong sitwasyon, I will talk to the mom. Sa imong mama, mayroon yung ko nga man, sulod na mga kuhanin kami nyoon.
Ipinag naman ako sa dingan sa Ay- nana nga butang. Yeah, exactly. Pero that's why you guys will decide. Let's say, karon, pag decide mo siya mo galingon, minyo na gug ka. It's either minyo ka nga ma, tagaan na lang ka na mo kag apartment ma. Tagaan na mo boarding house ma, o dito lang ka kaon magpuyo si mong igsoon or something. Kaya kung perminti tayong ani nga mag-away ta, lupi pa nato'y nagira ta ani, nagmarsyalo sa tas bala, sa balay ani ba? Gubot pas ka ng gubot. So ikaw karon, ikaw manggoy, ang naitabon lang ikaw manggoy ang nasa tunga. Ako ang sandwich tanan. Ikaw ang sadwe, so mag-ultimatum ka sa imong mama, ma, para na ako karon ba ang sitwasyon, dili ni magsilbi. Ngayong ani, magkuan mo. So ikaw po, istorya mong solusyon, ikaw po si mong ba na istorya mo, unsa man ako nilang. Lagap yun. Kay maglibong ko na, sa magikuan ni pa. Siyempre, nagukoy own family na karon. Alam mo, kailangan yun mo mangitag ways. Nga unsaon na mag-separate yun mo. Yeah. I-separate yun siya or mo puyo ba sa salain ma suportahan lang ta ka ma sa imong renta sa imong balay o diya ka ma kasi di man na pwede kasi you have to accept the fact nga minyo namang gug ka, you have your own family. Yes. Medyo gastos lang po na kay siyempre imong mama wala ba ilain pangwarte imong mama no. Naman sa negosyo gamay. O yun. So dili na po kay di na po kay siya magsalig sa imo ha. Or karong gasalig siya sa imo ha. Wala man sila nagsalig. Oh. So better. You have to decide kailangan nga karon. Sa nga lang nga nagminyo na ka. Mayo na ka ma. Pasaylo ako. You know, I mean, siguro tagay may sakto daw panahon. Ever since ba pagminyo ninyo na nanay mo mama diha? My goodness. Hirap ng sitwasyon niya. Kasi- Sabangis ako diri. Kailangan ka mo decide eh. Kailangan ka mo ingon si mo. Di lang ka pwedeng mo ingon. Ako naman sa gisultian dili. Kailangan, ma, mo na itong buhaton. Mangita tagbalay ma, nga dili kita pwede ma mag-uban sa usa ka balay kay peting gubuta. Tanawa to ka matuoran nga nana ko ikaw galingong pamilya karon. Nana ko ikaw galingon, nana ko'y anak, nana ko'y bana. So dili ni kay kung yan ni perminti, imong kwintanda kato ni aking si Mana nag-away ta. So si Mana nag-away na puta. Walay katapusan ni maba. Ay, bastos. Okay. So maatong buhaton ning ani. You have to decide na dili na niingon nga, dili na niingon na imo na sa istorya kay blaus na sa dalunggan. Mao ni atong buhaton ma. Oh. Pwede ba nga mangital lang tagkuan tabangan ka namo ngitag kuan or siya ba'y magpabili basta kay di na mo mag-uban sa usa ka balaysa. Para naamoy kuan world peace. Kailangan ka mo decide lang ga. Kailangan ka magpakaasawa. May family ka na. Di lang ni siya pre sa una pa nga. Control pa na ako. To all the parents nga naminaw po karon ha. I know kamo gyapon ang ginikanan. But sometimes makalimot na taba nga ang atong mga anak nana na sila yung mga own na mga kinabuhi. Ang atong mga anak nana sila yung mga own kinabuhi. Nana sila yung mga own decisions in life. Nadawato na tong kamatuoran. Misal usay sakit man. Bisa pag muing ka nga anak na ko na pero sakit man pero muog yun na ang mo ng realidad. Pag sila ang atong mga anak kung pwede pa lang atong kanon wala na langga. Langga! Ay, bastos. Kung naminaw ka langga, like kasi ako sa imong gingon. Kailangan mo decide ka nga. You know, burag consistent naman kita ni mga sitag away. Mas may nang magbulag-bulag ta. Ay, bastos. Di ta magtapok tamas tais baka. Magbulag-bulag ta tamas sa tais kanding ma. Kasi hindi pwede. And to all the parents also nga naminaw karon ng anang mga sitwasyon nga namuyo da inyong mga ugangan o guban pa. Nga sometimes nakalimot ta ba nga di na mao imong baby girl, di na mao imong son, na siya own family. Except kung worse na gyud kayo gikulatan na imong anak or nakita na gyud nga na diya nagdalag babae ka na may anak, worse naman gyud na. But if na sila something kung labi na ang mga problema is about attitude lang, kay burara ang asawa, kay ang panty, bisag asal ng ipanghubo na pag-lining. Or naglagot ka kay ang bana, kay tagmata, tagalas 11 na sa buntag, di naman lang mo matagbuntag, kay di man lang paso, attitude man ang mga problem. You know, I'm sorry lang ga, no? Madam, I'm sorry madam, no? Pero at the end of the day, madam,
Na sila yung mga na kinabuhi, madam. Please, maluoy kasi mong anak. Unsaon pag-learn, anak, kung ikaw gyapon na perminti diha. Alauna, 59. Una, 59. Una,